Ayo. Oh, ang sato dong. Papalit ako bugas ninyo, be. Oh, nami bukas dire. Papalit ako isa kalungagan lang. Oh, sige, sige. Isa lang kalungagan. Isa lang kalungagan. Kaya ni kinabuhi ah. Lara dong, isa kalungagan dong. Ay, ginawa ko. Kani. Masigo ba kanin sa kung 5 ka anak ng taon? Ay, Balik 20 ni dong. bente. Nya, paigo na dong. Murag kulang maninang. Ha? Pwede. Ila day ka pag imong anak dong. 5, dongagi isa Uy. kalungagan ang pinara nang oh. Balik 20 pod. Oh, bali 20 pod. Yahak ang kinabuhi ani. Mao na lang yung taon ni makaya sa giingon ni Bongbong Marcos. Nga tag 20. Ita. Dongagi nang dali isa kalungagan lang nang. Oh, kani oh. Oh, kani. So, duha na ni tanang kalungagan. Duha na Paigo to. ni, paigo ni. Ay, Sino ka na na? ni ay. Ha? Unsa naman din atong kwaron perlungag na lang ditong tupalit din tag 20. Nahala nang daghang salamat ini. Oh, sige, sige. Nya, paigo na. Igo na lang kay lugawon man pud ako ni nya human pagkaugma sa buntag. Ay hanan ako lungagon kauno nako karon sa sabaw lang sa siyop-siyop ani kay Uy. mao na di makaya. Sige na, salamat ani. Ah, sige dong.